Welcome sa kini na panagistoryaban sa intercultural communication. Sa niining presentasyon, among ipuntik ang Bisaya nga komunidad sa Mindanao, usa sa pinakadako nga ethno-linguistic nga grupo sa Pilipinas. Ato kining tukiyon ang ilang verbal o di-verbal nga mga practice. Unsaon nila pagpakita sa respeto pinaagi sa sinultihan ug ang mga hagit nga mga himong tungha sa lain-lain kahimtang. Ang intercultural communication importante kayo sa konteksto sa Pilipinas diin nag-uban ang daghang kultura. Sa profesional nga palibot, kinahanglan nga magpalambo o kahimtang o sensitibidad aron malikayan nga dili pagkasinabsanay o aron mapalambo ang inklusibo nga relasyon. Sa mga Bisaya sa Mindanao, ang adlaw-adlaw na pagkomunikar nagdepende sa balanse sa pulong, lihok o timog. Ang mga panamilit kasagaran yano lang, mga pulong sama sa maayong buntag o good morning. Nga ubanan ng pahiyom o pagtama. Laing paagi kini kaysa sa daghang Tagalog speaking nga lugar, diin kasagaran ang manok nga lihok. Sa pamilya sa mga Bisaya, mas gi-emphasize ang tingog o matinanguran nga paggamit sa mga pulong kasal na lihok. Ang dili sinasi nga komunikasyon kay pinasimplira. Ang pagtanaw sa mata nagpakita og tinuod nga pagkasisira. Apan kung sobrang pagtanaw, mahimong makita nga agresibo. Ang paggamit sa personal nga luna, proxemics, naglain-lain, o informal, dodo lang mga higala. Apan sa professional nga kahintang, kinahanglan ug mas layo nga distansya. Dako og papel ang tingog ug pagkamatinuhuron. Ang paggamit sa ta o tana, ang pasabot, let us. Nagpakita sa kinayahan nga kolektibo. Ang respeto at ipakita pinagi sa maampingon pagpili sa mga punong o gusto nga intention. Sa laing bahin, ang mga Tagalog kasagaran mo gamit o klarong pulong nga pamati sa respeto sama sa po o bupo. Apan sa komunikasyon sa mga Bisaya, mas gipasandigan ang batinanguron nga pagpumulong ug angay nga pag-adjust sa timog. Kini nagpakita sa nagkalain-lain nga mga pamaagi sa pagpakita og respeto tali sa nagkalain-laing kultura sa Pilipinas. May buntag lang! Guys, so nako karon diri sa USTP Claveria. Uy, kusog bas dalugdog karon. Kanang nako diri dapit sa I Heart Agis. So makita niyo guys, Heart Agis. So mangutana ta diri kay Kuya. O asa dapit ang kas nga building. Excuse me Kuya. Pwede ka makapangutana? Kanang asa dapit diri ang kas nga building. Sana. Kis. Di ba? Ka? Dito, dito. Dito. Sige sige ya. Salamat ya. So, nado dito. Oy. Ay, nako mga fans guys. So, Shout out you guys. Okay. So, patro ata sa kas building karon guys. So, bye-bye. Sa kultura sa mga Bisaya, dili mawala ang pinulungan sa pagrespeto. Sama sa pagtawag og kuya sa magulang nga igsoong lalaki. Ug ate para sa magulang nga igsoong babae. Manong o manang para sa mga tiguang tao ang ginagamit. Bisan pa dili kini nila paryente. Kini nga mga pulong sa pagkaparyente nagapadayon sa pagkahigalay o panag-uyon sa katilingban. Sa trabaho o opisina, kasagarang gamito ang Ingles na pagtawag sama sa sir o ma'am. Pero sa adlaw-adlaw nga kinabuhi, mas pinit o tinuod paminawon ang paryente. Pananglita, salamat kayo Ate Maria sa imong tawag. Kung dili gamiton ang imong ani nga pagtawag, o sobra ra sa kakasual ang pag-address, usahay makita kini nga walay respeto. Yeah.
Nakapunday na. Ang balay ni Kindil diri ah. Ay, Indel. Kindil. Dito raw na ano, kadulong ka dira street ka diya. Pagkatapos, train liko ang dira mo nilang balay. Sige salamat. Sige ra. Sa dakbayan sa Mindanao, sama sa Davao ug Cagayan de Oro, sagol kasagaran ang Bisaya, Filipino ug Ingles. Apan, sa kabaryuhan, mas pabor gihapon ang tinud-anay nga Bisaya tungod kay nagpakita kini sa direkta ug tinuod nga kultura. Ang issue sa gender sensitivity nagsugod usab sa pag-uswag. Bisan dili kayo general ang mga pulong sa Bisaya. Usahay ang mga hinalaman nga pulong makaapekto. Karon sa mga modernong opisina, mga giduso ang paggamit sa inklusibo nga pinulungan. Mao kina ang isa sa mga kultura sa mga Bisaya. Usa ka issue sa intercultural nga angay tagdon mo ang gender sensitivity sa pinulungan. Bisan ang Bisaya, dili kayo gendered na agihapoy mga pulong nga kun dili sakto gamiton, makahatag og sakit sa buot o stereotype. Pananglitan, sa paggamit sa pulong nga bayo, isip usa ka joke sa lihok sa usa ka tawo mahimo makapatisip. Sa trabaho, ang pagtawag og sobra ka casual nga pulong sama sa inday, mahimong makapagamay sa professionalism sa usa ka kauban kun dili angay gamiton. Ang ingon ani nga sayop makahatag og kasuko, kalain o mahimong masabtan nga diskriminasyon. Ay ko pa. Yeah. Sige lang. Ha? Ako na muli sana. Pwede pa ko ninubanan. Ha? Mo lagi yung palantaw sa kuha? Karon may ko nga bayad ta ay kung ano awata sa uban. Che. Ang solusyon mao ang pag-una og pangutana unsaon gusto tawgon ang usa ka tawo. Kung dili ka sigurado, mas maayo gamiton ang formal nga pagtawag hangtod mas duol na ang relasyon ug mahimo na ang casual nga pagtawag. Kini nga paagi nagpalig-on sa pag-apil sa tanan ug naglikay sa walay tuyo nga pagpasakit. Sa pagkatapos sa atong hisgutan, aniyayano na pamaagi aron pakita ug respeto sa komunikasyon sa laing-laing kahimtang. Though, gamita ang pulong sa masakuya o ate aron pakita og respeto. Bantayan imong tingog og intonasyon. Iayo ang distansya sa kaugalingon depende sa sitwasyon. Gamita una ang formal sa pagtawag sa trabaho or opisina. Don, ayaw pagunahon na nga mga pulong sa Tagalog nga pamati respeto sa masapo kay para sa tanan. Likay ang mga joke nga labot sa gender identity or stereotype. Ayaw din kasubran sa pagkakaswal kung wala pa ng hit o sugot. Sa kinatibukan, ang mga Bisaya sa Mindanao nagpakita og respeto pinaagi sa pulong, tingog og dili sinulti nga timailhan. Ang ilang pamaagi nagpakita sa importansya sa husto nga pagpili sa pulong, pagbantay sa kultura o pag-apil sa tanan. Importante usab nga atong hinumduman nga ang respeto dili lang sa pulong makita, kundi sa atong lihok ug batasan matag adlaw. Ang pagpakita sa pag-ila sa kultura sa uban naghatag og kalinaw ug panaghiusa sa komunidad. Busa pinaagi sa pagpraktis sa matinungkuron nga komunikasyon, mahimo kitang mutukod ug mas ligon nga relasyon sa trabaho, eskwelahan o komunidad. Daghang salamat sa inyong pagpamina o pagtanaw.
karamihan